Hello guys, good morning. Oh, udto-udto naman siguro ron. Magulay da ita guys. Ako ramang gud isa ani rong buntaga guys. Ani akong trabaho rong buntaga. Gulay. Ako raman isa. Akong trabaho ron buntag. Akong gulay oh. Munggay. Gulay lang ko anig puro kamunggay, mga katrupa nga Bisaya. Ako raman isa. Mo ni ako ang trabaho ron guys. Ako isa di. Payag. Akong balon guys. Ginamos. Kanon. Mo ni akong balon ron. Akong balon ron buntaga. Mga katropa. Gulay sa kuko. Binglod. Ano akong baon. Hindi pa ko ginamos. Ang harvest naman po kuron og gulay mga katropa. Hinaot pa unta nga makanunayon mo magsuporta sa ako mga trabaho. Mag-inusara permente. Ting klase naman po di wala na akong apo ron akong kauban. Na may klase. Ako na lang isa ani. Muna ako ang assignment kada adlaw ug dili maglimpisa, manggulay. Hinaot nga inyo akong suportaran permi. Inyuhang i-subscribe, inyuhang i-like or i-share ako ang mga trabaho. Salamat kay ninyo. Bye.